Hi guys, hello mga kaupaw. Majung udto ni itong tanan. Plus 11 na day kape, November 10. Ang udto na day mi. Hi! Nasa pa ni udto, precious. Nasa man na? Naunta! Pandemic guys, nagpansit rami. Way gulay. Tapos na tayo pa ito gulay. Wa siguro nanda gulay. Diara gamang lumpiang gulay. May mga gipares. Kung may gulay sindahan, ito siguro nangumpra. Ang panahon karon guys, ang taniag sa gamay, pero mukalit og hangin, mukalit og uwan. Ungit na ikaw rin na. Kaya na may istat na pansit, katong gipalit das ning aging simana katong nagbusirin eh. Linaw-linaw ng panahon, tanian gamay, pero kahit uwan, mukalit pag hangin. Pa siguro yung mga binilin-bilin, namilit pa siguro bagyong uwan. Kung man na dahil magpaniud to guys, yung kalit namang pagharos ag hangin yan dyan yung uwan. Pwede siguro na naman ang bagyo. Jagapon dahil mo dahil ito ni burnout dahil may alas 5:52 sa hapon, dahil pagkabuntag po sa Lunes, mga nasa ka pindihan na dahil siya. Huwag ka dyan mga daot kay dali naman na balik ang kurente. Wala ko makabidyo guys sa katong kamulo ng puros sa hangin o ulan kay ang cellphone mo may mga suga, may mga flashlight. Ay si Precious na itik man nga na pang suga. Uy! Taliis mo mong tingog ha. Matuwa na ko makabidyo kay magigamit na maglamdag i-flashlight agang cellphone. Yung flashlight, kaya yung flashlight ko doon sa amo mag-reserve kaya dyan kantahe dyan di pa mabalik ang kurente kaya wa may kaiwag ug na nagkainan sa nag-aukab na bagang mga atot nga na nakinahanglan dyan may danig solar nga emergency light kaya magkainan sa nga napay gamit kaliso dyan o ngit-ngit labi na na bata sige na, sayo na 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 dali na tara nga sayaw sige na apatse libot agkamot apatse don't you worry apatse don't you worry like a thing don't you need me like I need you now don't you worry what I think dayang tabi di bedang dari mo nakamot kawana na di da mana tira ni kawana sa cinta mo banggang kapang cari na ada cinta itu. A few moments later. Majong gabi din yung tanan guys, humana din may panihapon ako maka-vlogon dya kay naghan naman sa ajoy naghan naman ka ajoy nagpatugtog pikas-pikas din ang video kay pikas pa din nagpatugtog maramang po silang nanggimaya ba mantungwan ako makabidyo-bidyo kay na may sounds copyright nandiyan pa ng video nandiyan nalipay day ko rin guys kay dakag hinatagan o dollar ang YouTube kay sa gahapon ng adlaw agang nadawat nga kuan ganina $6 sa gahapon ra nga vlog pero di ko to nga gahapon nga vlog kay napay uban nga mananaw mas mga older nga vlog anang wa ko kahibaw
kay naman pa mananaw sa mga daan nga vlog kay makita mo ko kay na may mga comment. Ay, kung Pero natingad jud ko kay $6 gahapon ra. Aga na. Hi, maadjong gabi ninyong tanan. Alas 8 na des gabi guys. Diri sa Pilipinas. Daghan katong salamat sa mga nagmahal na mga nangumusta, sa katong may sawa pay bagyo nga pabakwitan ko no may sa tong safety, pero kaloy sa Ginoo okay ra mi kay mas ganahan ko ug na ra mi sabay kaysa mo evacuate kay naidaghan katong mga tao na basay bata. Mo nang-ampo naman jud ko nga safety mi diri sa mong bahay. Okay ra mi mo nang bisag hapit na maukab-ukab agat pud pulis Ginoo. Doha ya. Doha. Na. Okay rami dari na iban nga ang lupa nagatot nga tangtang lang bongbong pero more good pud gamay ra dali radyo Awit. ang importante nga safety kay sa kadsahang pagkabata karon pila na yung edad o di ko pasuway ug magbakit-bakit nga na mo nang abi nagnanay bata ang mahadlok ko ma expose sa daghang tawo ug mahadtog evacuation center mo nang salamat naman jud kalos Ginoo kay wadyo man sa pasabdi safety ra mi. Kakasag-kasag sa bagyo dito sa Bicol ug dito sa Katanduan sa gamon dari hinungaw ra jud to. Kusag na jud pud oy pero pasalamat mi nga di mi bahaan pud dari ja. Ug kusag ka jud hangin mura ra pud mi natago kay di mo pud mistumoy. Kato siguro mo to sa ibabaw nga murag nalantad pero wa man pud ka jay nagaba nun guys. Mo nagingag panalipdan na gihapon. Ganahan na hinong ko kanon mag-vlog kanon ay kay ngita na laman jud ko sa yang ka content kay dakag hinatagan ag sa YouTube kay o ko man toy earnings gahapon ganina pagtanaw na karon kay $6 man nagninsud mo nang bahalag magsigira tag stress ra din hinapita basta kay ngita jud tagan sa yatay ka vlog. Daghang kadtong salamat sa katong mga ning kuana mga magamping ko no labi na sang ijaan nga na Cebu di Jin Burst. Daghang kadtong salamat din bisag lado ra ka pero kanunay pagka nagkuana mo direct magamping nga na labi na sa panahon na ijaan na hang mapinanggaon. Makalipay ba dyan po ng bisag simple lang mo ingat pag-amping mo diha nga na ba kaysa ka nang di dyan ka mahana-hanaan ba way dyan mangumustay nga na kay labi na kita natas ladyo malipay rin dyan talagang na maingat natin kumusta man mo diha pag-amping mo diha okay ra ba mo diha mo po diha dyan bugli amping po mo kanunay ano ba na kanang sa FB guys kanang mayan sila groceries wa ko da ni earnings kay wa ko na monetize man makadawat hinong kog na mohatag og stars mora na pero ko earnings na kanang dyan mismo kanang pareha sila ubang nga nang ads ano man hello Mami Ninay hello Tita Ninang Moon hello Mami La Sherry Ulrich dali ba barag pakag ka. Kaya na ako, duja-duja na kung lano. Ba, lakaw na ka, nagduja na sa teto. Ikaw. Ba, luoy ka jo gabi, gisapot na yung taon si Jakaway hangin. Bisag arang tugnawa kay kasagatug hangin sa gawas. Nga buri na dyan may bintana. Nakita na si Jaka, duja kayo. Ka-video na rin. Dujan pa yung tao, galas 11 ng dako. Kaya arang mawa naman siguro dyan kalimuton. Wah, hawid ha? Hawid. Hawid. Luoy kay gabi pa manggulpot sa kasuway guys na karang lugar dyan yung balik ang kurente.
Kasi nga katong dahining burnout bi kay karejut raman ang balik na. Gabi kay duga mo dyan sa katug sige ra jud kaut-kaut. Sarap. Tuog na jud tengah gabi na kay nabug na naman pud panahon kay abrihan parang bintana pero gipaypajan lagi pud. Kay luoy man pud tayo jud di pud makatuog. Dali na protuwi na kaya. Shout out sa Lamantaron. Shout out tayo po ni Ate Lucy Hitter. Daghang kang salamat sa imong concern na mo. Labi na sa kanang kuhan amping dyan mo diha. Amping mo kanunay diha tulo. Shout out Ma'am Milos Mejías diha sa Cagayan. Kumusta man mo diha Ma'am? Ma'am Arlene Rolon. Ma'am Pili sa Taghap. Kumusta man mo diha Ma'am? Mabahay diha sa Quezon City. Ma'am Berna Mendoza, Ate Mars Balot sa Korea. Nagkakadong salamat okay rami dire. Ma'am Bilma Mikabalo. Kumusta man pud mo diha Ma'am Bilma Mikabalo, nagkakadong salamat. Mura ra jud pud nalihis-lihis ra pud tong bagjuha ba kay ning abot diri sa Manila gamay ra jud. Nagbaha-baha jud hinon tong mga lugar nga bahaanan jud kami dire kay ibabaw ra man hinon pud ni. Mo lagi Ma'am, magandam-andam lagi ko sa kanya nanay anak, labi naman yun sir nga big one ko no, magandam ko emergency bag. Sige jud ko gandam-andam. Kay lahi ra jud din ning nanatay anak kay sawa kay kita ato ra mang lawas ato ra mang kagalingan huna-huna undang nanay anak murag di na jud matabang. Atang kaguol 101% na. Lola Lydia Ulagar ni Presyo, salamat sa Ginoo gabayan mo diha kanunay. Pasalamat po ko sa among mga kanunay timbaya nga naagi hapon kanunay nga wagi hapon bisag tagdugay na may way upload naagi hapon kada malipay ko kay ang upload na jud mo comment jud gihapon nga mga way paglubad. Shout out Ma'am Idina Canite. Mo jud magandam jud pa para way problemahon after bagyo busy. Mo lagi magandam jud lagi kay dapat nga nang nagmagbadyo kan tahay jag mga uka ba mga atap madto na laman na ay kuang gamit nga di mga basa. Ja Ma'am Joyway amping ta kanunay kay lahi nagyudagan sa panahon nato karon plus more than triple pa ang atong kaisog sa pakigbisog kay luoy mga wala pa mga puwang sa kinabuhi. Dili na ko kay dugayon tan ang mga sadyo sa tibuok kalibutan kay sakit sa dughan labi na sa Pinas. Mao jud Ma'am, labi nagnahitabo sa Cebu katong nay mga bata nga namakwit bitaw. Parang luod ja kadyo ja. Nagkatalag man na gani diha pa jud koy nabalitaan nga dahain ta kunoy batang gamay da pila ka man unja da koy toddler. Wa jud kuno padadyo na in taon. Sakitas daghan nga na ba. Mga tawo nagkatalag man na gani pero di pa jud ka mao magtinabangay Ginoo ko. Manang kakuanan nga simple ako kindness makalipay na jud pud nas uban bisag kana na lamang gamay ka jud sa imong katabang. Ate Lucia Ayop, kumusta man mo diha sa Italy te? Amping gampo lang yun tang tanan kanunay kay naibag yung uwan. God bless you all, Violet and Onry Armando at Baby Precious. Keep safe always, good luck. God bless po ninyo diha te. Bamber namin Lusa, amping tatanan sa maabot nga bagyo. Sige, wanuhan dali sa mga lugar po. Asa di mo dapita, Ma'am Berna? Si Ma'am Bilma Mikabalo, asa galipon mo dapita, Ma'am? Kalimutan mo ninyo. Ito, grabe na dyan po panahon ro. Mabita po ng daghanap ng katalagman kay napoy iban nga murag wala po magsubay sa angay subadunan ba sa balaod sa Ginoo. Sabi na ng uban katuhan na balitaan nga naarang baha na nga wa jud kuno magpadadyon da jud kuno wa jud kuno mo tagad ba ay napudoy da bisan na laman ang katugi pasod kay jawat dahi bisan na ganahan na lang sa nga dahi mga batang gagmay. Sakit ka sa part nga nga katalagman na gani dyan na pa mga tao nga mga mata pobre ba di pa dyan ka mamutabang misagamay na lang dyan
pagpadadyon na lang sa ilang bay kay murag safety man lang bay jawa dito sila nakapadadyon. Dus man to nila paawaray na balita nga naay mga damage. Pero daghan ka dyan mga evacuees kay na malagi po idapit sa Laguna Bay nga namudyo dito sa ubos po dapit dito nga maabutan dito sa baha kay siyempre tubig sa dagat o tubig sa suba mag-abot naman murag na muli na siguro po doon ang mga namakwit sa evacuation center sa Muntinlupa. Daghan-daghan po sila kay daghan mo dyan po namudyo dito sa ubos dapit. Sa ubang lugar, mga gipang bahay nga na, labi na dito sa mata sa Bagyo, luoy po sila kadyo, pero iba ako makabakod lagi hapon. Manigingan nga, basta Pilipino, basta buhi pa, mabakod gihapon, bahalag magkautang-utang, basta kayo na ikabayad sa utang. Kay, kung di ko nupod mangutang, di man ko nupod maning kamot, kaya wa may bayarang utang. Madyo, nung ko nupod mangutang ka, maning kamot, sa ganay kita, kaya na ikabayad. Salamat ditong tanan guys. Kita-kits na punta sunod vlog ko kun. Shout out ko rin yung tanan labi na itong mga silent viewers na di man dyan mo na ma-shout out o di mo comment kaya di mo kumakaibawsin yung haan. Wapa dyan ta, wapa ta lajo-lajo patas tuki. Maka pahiningat ta sa mga subscribers na nakanunay sa makatuki na ta. Sige na. Mga tog na ta. Tog na ikaw. Ay, mananggot na po din. Dali pa matug. Sige na, bye-bye sa ikaw. Bye-bye. Good night everyone. Flying kiss. Mataho mata. Mataho milong. Mataho baba. Mataho dila. Dila. Mataho dunggan. Abay. Bye-bye. God bless us all always. Peace be with you always. Bye.